maayong buntag kanatong tanan. Karon adlaw maigsuon sa akong gingkanyo akong atong gisaulog ang kapistahan sa pagduaw ni Santa Maria sa igagaw niya nga si Isabel. During the Annunciation, sa dihang gipaybalo si Maria sa anghel nga siya magsabak og lalaki og nga si Jesus atong Ginoo sa lalang sa Espiritu Santo, dito niya nahibaw-an nga si Isabel ngayang igagaw nagsabak na sa unom kabulan. And right after sa pagbisita sa anghel kang Maria, si Maria usab nagsabak na kang Jesus nga atong Ginoo. So man mahibalo si Maria sa pagsabak ni Isabel ngayang igagaw, iya kining gibisita bisan unsa pa man kalayo ang iyang gipuy-an, no? Ugon sa man ang mahitabo sa dihang may bisita si Maria nga dala-dala ang bata nga si Jesus sulod siyang tiyan. Si Isabel nalipay gayod sa pagbisita ni Maria, no? Pati daw ang bata sulod sa tiyan ni Isabel nga si Juan pilihok sa pagbati sa pangumusta ni Maria kang Isabel. Mga igsoon, nganong gamilihok man ang bata sulod sa tiyan ni Isabel? Siguro milihok kini sa kalipay kay nahibaluman si Maria, kay mibisita man si Maria kanila og labaw sa tanan, mibisita ang Ginoo kanila nga naa sa sulod sa tiyan ni Maria. Mga igsoon, kung kita mobisita sa atong mga kahigalaan, sa atong mga silingan, malipay bapod sila, siguro sila usab malipay, no? Bisan pa kung wala kay dala, no, nga something sa imong pagbisita, ang imo lang dala ang imong kaugalingon uban sa imong mga pangamusta kanila nga adunay pagbati, kini makahatag na gayod og kalipay sa imong gibisita. Ilabi na kung dala-dala pa nimo ang presensya sa Ginoo diha kanimo ngadto kanila. Pero usahay mga igsoon, sa daghan natong mga concern sa atong kaugalingon, usahay murag wala na tay panahon sa pagbisita sa atong mga silingan o mga kahigalaan. Pananglitan sa atong mga silingan nga adunay mga balatian, no? Much more karon nga murag di taganahan mo suroy-suroy tungod sa COVID virus. Bisan gani kami mga pari, nalimitahan usab ang among pagbisita sa mga taong adunay mga sakit nga nanginahanglan sa among presensya tungod lagi nining virus. Mga igsoon, sa kapistahan nga atong karonggi sa ulog, ang kapistahan sa pagbisita ni Maria sa igagaw nga si Isabel, kini magpukaw unta ka nato o maghatag nato og kadasig sa pagbisita usab sa atong mga silingan, mga kaparintihan o guban pa, no? Dili aron pagdala og chismis ngadto kanila, kundi di mga pagbati o mga pangamusta ngadto kanila. Nga sa atong pagbisita kanila, wala kita idala, even just our presence with our listening ears and listening heart, nga maminaw kanila diha sa ilang mga problema o uban pa, kini dako na kaayo nga ikalipay ngadto kanila. Mauna nga ang pangutana, kanus aman ang last na kong bisita sa akong mga silingan o mga higala? Nakabisita pa ba ako kanila? Ang ako bang pagbisita o akong presensya, nakahatag ba kini o kalipay ngadto kanila? Sa ako bang pagbisita kanila, naminaw ba ang akong mga dalungan? Gusab ang akong kasing-kasing sa ilang mga yangungo o sa ilang mga problema? Mga igsoon, sa pagsaulog nato sa kapistahan sa pagbisita ni Maria sa igagaw niyang si Isabel, kini maghatagayod unta ka nato sa kadasig sa atong pagbisita usab
sa atong silingan o mga kahigalaan, labi na kantong may mga balatian kay sa pagkatinuod ang atong gibisita, dili man lang sila kundili ang atong Ginoo. Amen. Gani mingon mga atong Ginoo, sa dihang nabilanggo ako, sa dihang nasakit ako, imo akong gibisita. Mingon ang tao, kanus aman nako na nahimo kanimo Ginoo. Ingon ang Ginoo, sa dihang imo kining gibuhat sa imong mga kaigsuonan, imo kining gibuhat kanako. So mga igsuon, nindot na to pamalandungan, kining gibuhat ni Santa ni Maria ngadto sa pagbisita kang Santa Isabel, nga bisan siyag mabdos layo ang iyang gilaktan, pero mibisita gihapon siya tungod aduna siya'y concern sa iyang igagaw nga si Isabel. Ang ato sang pagbisita sa atong mga silingan, kiniusab naghatag na to pagpakabana ngadto kanila. Palihog manindog. Si Santa Isabel napasidunggan sa dihang miduaw kaniya ang inahan sa iyang Ginoo. Si Maria miato dito aron pagpaambit sang kalipay, human siya nahibalo nga siya nahimong inahan sa Dios. Sa atong pagsadya nining maong pangilin, atong ipadangat sa Dios ang atong mga pagampo nga nagalipay nining mga piniling babay, ug mingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa makabos nga ubos sa mga sakop sa santos nga simbahan, nga sa kanunay mudani sa tanang mga makasasala nganto sa pagtuo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga mga katon sa pagtahod sa mga katungod sa mga dignidad sa mga kabayenan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga asawa nga gustong mamahimong inahan ug himuon nilang sumbanan si Maria dito sa iyang pagkainahan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kabayenan nga makabaton sila sa mga tinuray nga mosubsob sa debosyon sa inahan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo Padre George Sibalye nga mabayo na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa makalag nga mihalina nga sama kang Maria, magsadya sila sa langit tong bangkiti, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Sa hilo mga igsuon, ato sa ipaabot nga to sa Dios ang atong mga panginahanglan karon. Ginoong Dios, imong gipukan ang magamhanan ug nagtuboy ka sa mga kabus ug mapaubsanon. Tinabangan sa mga sa pangama sa mahal nga Birhen Maria kanunayng ulay, misalig ug milaom kami kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.